Nausa naman ning Tagum, mingawa naman ning Tagum. Uy, wa na may mga chika diri bay. Hapon na ba? Wa pa gyud ko nakita ang chika. Taya si Ruhan jud ko ani karon. Si Raisa bay, patay pabor gyud kay ni karon. Sa man ko, pangita gyud ako oy. Uy, lain na to panit oy. Sa naman akong naw oy. Kol, kaan ko kol pakol. Kung bataan ni makuyawan, buta nimo day, mao ba kay pag-abot na to pangayuang ni nimo kwarta. Sige na ko naglaay. Maluoy. Taan ni nga. Tara oh. Lakaw na ng chika ron. Tara oh. Unsa man yun? Singko? Sa mga bataan ni mo reklamo pagid pila man day gusto nimo. Wala mo diskarte pa na ning chika oh. Ka makuha na ko ning bayhana ni bay. Ditapis man kini si Uncle sa babae, bay. Tama jud niyo kung baligya ron. Kul, kabalo ko kul ba? Naibog ka tong babae kul no. Ha? Ano kabalo man ka? Alo, di kayo makagtabi siya ha. Kul, tabangan ta ka kul para makuha nimo na siya. Sure? Ah, sige bi, sige bi. Unsa man imong matabang sa kuha? Ako'y baligya diri kul oh. Sure jud ko kul makuha nimo na siya. Lah, unsa man na? Siya na? Ha? Unsa siya kul dili kul oy. Muna ginatawag nga lomay. Lumay? Ay sige bi. Tagpila man po na. Tag 200 ra ni kul. Sure jud ko kul nga makuha jud na nimo na siya kul. Ay tag 200 ra? Ay sige bi, kana bi. Di para makuha gid ako ng bayhana na. Dra oh. Salamat nahalin na jud. Kol, ang imong buhaton na kol. Asa naman to si Kol! Eh, bahala jud ka dira kol eh. Excited kayo. Mag-instruct pa gani ko. Karon, patistingan na to ning baligya sa bata nga lumay. Legit ba jud ba ka ni? Huh? Lah, yawa ni eh. Sabi na kong siya ni. Powder na siya. Kinantaw ko yung likno. Sa mo kaning tawhana ka bastos pag nimo na. Unsa man kaghaoy? Man, man yung ipik ba eh? Lah, yuyup-uyup naman noon nga. Ibutang man na sa tubig para imnon. Nakita sa umnaong eh. Oh, no! Man mo ipik ba eh? Taod-taod pa siguro na. Balik na ron diri ba? Sa man tong tawhana to oy, ning kalit ra man. Di ko na ko to be. Ito ara, balik na. Ang ipik na ni ba? Unsa di ay kaya? Ha? Nga nikalit ra man ka. Ikaw ba? Da, Uncle, di man maminaw ang instruction. Excited man kayo. Ayun na eh, abi na kung ipik na. Kung baligya sa bata eh, piki man na ito. Da, Uncle, tagam.